Usa na sa labing na ilang landmarks sa sa Mandaue ang ilang presidensya o ang kasamtangang City Hall Building. Alang sa kasulugan sa Charter Day anniversary sa syudad, gipanindot kini og gipalambo. Ani ang RTV presents ni Nico Serino. Subsub na ang preparasyon sa Mandaue City alang sa ilang Charter Day activities sunod buwan. Sa building pa lang sa City Hall, gagitawag nga Mandaue Presidensya, padayon ang pagtrabaho aron mapalambo kini. Gipintalan ang pipila ka bahin sa building sa kolor nga gold, simbolo sa ika-50 katuig sukad na himo nga syudad ang Mandaue. Usa sa gitinguha sa LGU ang pagpabalik sa bahin sa building nga ginama sa Tisa Roofing. Makita pa kini hangtod karon sa atubangan nga bahin sa presidensya apan gikinahanglan pang ayum-ayumon. Nakig-alayo na ang syudad sa mga eksperto aron ma-preserve ang tisa ug ang kahoy nga daw framing nga nagkupot niini. Ang 1937 building kaning presidensya ang katunga ra na siya sa tisa ang naa no that was identified by the National Historical Commission as a heritage na area. In fact, kaning half of the building. Kapin sa usa ka milyon ang gikinahanglan alang sa restoration works. Ang kanang kahoy nga nagkupot sa tisa kanang ilawom ana niya kay mo na siya ang importante kayo o mo na siya ang kuan jud nga karaan. Pareha sa katong ilang gibuhat sa Santo Niño that they will label every piece, utangan nila og number before they remove. Unya gi-mark na nila mura sa puzzle and then they will restore the piece and then they will put it back. Samtang himuon ang restoration, gitrabaho una ang temporaryo nga disenyo sa fasad sa City Hall aron matabunan usa ang Tisa Roofing. Magsilbi na unya kining itsura sa building labi na alang sa 50th Charter Day celebration. Ato lang nang i-save no. So amo lang tabunan yes. Nya ato ginang ibalik. I-restore gyud. So murag na alang tay kuan diha atong tabunan kay kuyawan sa kugnay mga tagak bitaw sangad ang mga tao dili mosuod diha. Kun landmark ang hisgutan, ang City Hall building nahimong saksi na sa mabulukon nga kasaysayan sa syudad. 1935 gisugdan ang plano aron matukod ang presidensya sa kaniadto lungsod pa sa Mandaue. Sa impormasyon, gikan sa librong Mandaue, Our Home, Our Pride, Our Future, gidetalye ini ang katukuran sa maong edipisyo. Nang loan ang Municipal Council og 28,000 pesos gikan sa Insular Treasury sa kauluhan. Ang LGU miamot sab kaniadto og 2,000 pesos alang sa building. Gamay pa ang building kaniadto apan makita sa mga hulagway ang excitement sa katawhan labi na atol sa inaugurasyon. Tuig 1975, gumikan sa padayong paglambo sa Mandaue, gi-expand sab ang City Hall building ug mga opisina sa LGU. Ug mauna kini karon ang M-shaped building. Sukad na himong syudad ang Mandaue ni atong 1969, padayon ang paglambo niini. Padayon ang industrialization ug pagbukas sa nagkalain-laing negosyo sa syudad. Apan ang importante alang sa mga namunuan ang paninguha sa matag Mandawihanon sa kalambuan sab sa usag-usa. In leaps and bounds, that's what I can say no. Since pagkuan niya og Charter Day, Mandaue has always been a industrial city. I think that's one of the reasons why Mandaue became a city. Uban ni Godfrey Relien, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.